nga sigon sa iyang gipakitaan ang milagro. Iya nag kanang Istorya na nga. Kani ba siya mo ni kanang kuan kanang sakay na. Naho anja di ana di ay mao din ni siya. Kani ba siya mo ni at bay ni ingon nga pasak ako kay nakutambawan niya sa inyong taas niya. Nya pagkuan da kay siya. So guys, abot na ta. Na ta sa interview, ari jud ta mag-agi. So dadto ibabaw ang gibutangan ni Inday Potensiana. Find the real me. So let's go. Seize the feeling. 'Cause you know it's time for the meaning. Now we show we're coming to win it. It's me, it's me, it's me, it's real me. It's me, it's me, it's real me. So guys, mo ni gibutangan ni Inday Potensiana. Oh my god. Saan siya ka chapel guys? Oh. Mo ni iyang nang si Inday Potensiana sana guys. Inday Potensiana pa videohon nimo ha. Ahong i-vlog. Mananghid ko, daan nimo, mag-video ko nimo. Meanwhile. So guys, ang history di ay ni Inday Potensiana, kung unsa iyang history, ug nganong nahimong tambalan si Inday Potensiana. So guys, mo ni si Inday Potensiana. Daghan na siya sa tabang na dili lalo na kung may mga maborksang mga abroad. Basta kay hugot ang imong pagtuo. Dili siya mag-mil tabang. Meanwhile. Tanawa naman nila na Nagkumbok. nabusbot na nagabok ng mga kuan ay ilang na nagpinturahan. Kaya limitan dito sa lita man itong factor ng pandemic ay makakuha ng pagilan may kung natagain doon sa di mamay mga joke. Unsa may kanang iyang history gyud ate ngano man na siyang sa iyang pagkamatay nga na. Si Kines, istorya po nila sa iyang suon si Mama Inday na estranis at sa himuog na sila nag-teach siya ron sa himbahon man ni siya mga April 1 ni tama ni siya sa bukid go din itugong sa kanisimba. Si Kanis Inday Potensiana. Ang isa dyan ka na ay nawadaan ba ito preno. Mato nga nakakita mo kung sila tulog ka puno ang problema ito nga iya na ito na laman ibangga tayo dito kuno ang takbo sa sagdanan makuha na sila ma-pastitif ba titip na mato nga kini ko na siya sila kuno tanang samdaon pero siya kuno ni istorya kuno lingon kuno ni siya kanang dili pagulon ba kay mabuhi mo ako ray kuan Sirima. Mato nga gilubong na ni siya mga abot nag mga 10 years nang mura man tong nag-rent tara pension at ilang gilubman ani mati nga ito mga kanang tricycle driver na kung tricycle driver na pimi ko ni siya musakay Wala na lagi siya adto. Patay na Pero na aning sakay sa tricycle. mati nga ako ko tong tricycle driver kay musakay siya makaingon naman ito kung pinsan ng DJ ha na ilang nga na mga bang kaingon lagi ito burikat na ingan anak ba hindi so kung ko na to siya sakay tulo ka kanang gabi nga sunod-sunod ba Street gyud yan sakay tulog ka gabi eh. mato nga pagka tulo na dun isang isundan sa menteryo Nigisundan na niya gasa naog. pagtungod ko sa iya ni yang mitso ba ning ngani murabitag niwa ra sa niwa mato nga pagkaugma ko no isang gianha pag-anha ni sa kay nakapangan man potensya na sa ransa
Mo to nga. Nanati ngato kuno kung kwan ilubong na nanay bali ilubong balik kini siya mo gihabwa. Nakurat man kuno tong naghabwa ni kay. Aron jud kuno ata. Ya, pagbira kuno nila. Di dali lagi kay kuan kay naanap ng ipuli ni siya pagbira kuno nila ngato kay. Maraming hadlok sila bitaw kay ang isang lungon arang ka maguba bitaw arang bugat. Unya, pila na to ka tuig dugay na. Mga 10 years. 10 years na, gikas gilubong. Pagbira kuno nila, buo lang siya. Buo. Wala dyan na unsa. Makumatulong sa pagkita. Matunga. Sigun sa ilang gipakitaan ang milagro, ilang dyan nagkanang Istorya na nga. Kani ba siya mo ni kanang kuan, kanang sakay na. Naho, anja, di ana di ay mo din ni siya. Kani ba siya mo ni active ba ni imong nga pasak ako kay nakitambawan din sa inyong taas niya. Nya, pagkuan di ay kay siya. Nakoy uban nga di taga diri man diri. Kuan dili daan siyang manambaw ti sa buhi pa. Dili. Oh, dili, diha na siya nagmilagro sa namatay na siya. Kay namatay mga estudyante pa ni dyan mga hari diri. Kay dyan di pa na elementary mo siguro. Ko anti nganong ingani nganong na ito mampod si Ja. Kuan man ni siya kana na ay pag gikan daw kuno si Mindanao gidahan ni diri. Siya pag gikan na siya ni gihabwa na siya at 10 years sa pag kuan niya kay murag ngani gyapon dyan nato marang tuog ba. Yang mga pare ko na sa una og doktor kay murag man tuog ko nang di bitaw matuog nga ani ko. 10 years ni gikan dito siya sa Mindanao. Gilubong ja paghabwa. Gidahan diri. Wa na sa iyang lawas mura ra gyapon pares buhi nga lawas. Wa na unsa. Ganas dagat lagi agi. Ang mga nagsundo niya. Dati kay dadto man ni sila giabot tuos baybay kay na ato sila pagalingon na tuka. Gumikan kay naduo siya sa simbahan, duo sa center mo. Balhin ni dire kay arang ito kun kabugat. Isa pong di nganian, di ko no kana di ko no matangtang badi mabuak siya ba. Matumagi ni mo kun tayo na dire. Uban na lang man inday kay ay ko man himo kay ipabalhin mo. Pabalhin. Moto, kusara ko siya ni Daan. Ni crack niya giutangan. Dapat padaan nila dire. Kada jud man nila malakang mga tulok kalakangan. Kuno po kay grabe jud ko kabugat. Mo na istorya tayo. Nagpabugat siya. Mato nga mo ni gihingan lang ni dani amo baklaran kay sityo baklaran kay kumikas arang naghanan na yung tao gid mo kay. Mo nga pagkuan siya gibubuan ni asido. Da nga 3 days ra kuno po. Namatay kuno po. Doktor, katong nagbubo niya kasi do. Da ni insaka kuno dire itong iyang pamilya sa doktor. Nangayo kung to pasaylo sa iyang nanay na ingong panayaman niya. Dili mo sa ako nakasa dito masama na. Anong gibubo mo jud kasi do te? Kung siya daw milagrosa di jud kuno madukulan. Panit bayat ko ta iba data ingon ko ano man siya na itom. Ano siya na itom pero wa gid nadugta yung lawas no. Nga itom ra. Nakuha na yung kamot, puro magihapon. Inong ninong siyang tanawon mo rin na siya sa bukog. Diba? Wala siya kuhan. Pero natikas aba nga, kauban to siya ang tatay. Pagtaod na po ron. Kaya kining sa amin din naiwan ni Dari, gitungtungan nila ko kay mga un. Cook? Gitungtong. Siguro to, natumba di ning crack at kuhan di, nasudlan siya mga migas. Kaya tamis ba dyan ng Cook. Pag kuhan nila dato, gisugo may ni, yung isugo na ni kinamahuran. Giari na mo alas 12, mudto, Bernes pa dito gitunong na mo Bernes. Nakurat mi kay amo ditong gitujo nga wa di tawo ba kamera kay kisa bisa kang tawo. Paglili pa nang tana kay sakto jung alas 12 arang kanang tawo. Diha. Diri ni hagi badari. Di dali na bulak akaring pinto. Ingon sa nahibaw ra ba mente nga injo nang gi-open si Mama Inday pahilang mami antin ingon sa. Ano kay ba mo sila? Ano nahibaw man mo. Basta nahibaw mi. Bisa mo nga wa mo na di pa man ingani na ibay. Dito pa manikit ando to. Ubos, okay wala pa na wali-ali. Bisa mo na nga nga wa mo makikit ang sakjan na. Gabantay gan bitaw nga di way makasaka diri ano. Diyan. Mo to nga, nandiyo sila mo to nga. Ni so dari ni tan-aw sila nga na ito ning giinan man tong tan-aw lang mo ha ayaw gyud mo kanang hawid tan-aw ra kay. Manguha mo ko sa mga buhok. Bisa unsa dan bitaw kay ilang balina. Mo kuha diri. Mato nga kinang ayaw na mo kang ako pa mo natuong inday potensya na.
nagsalig jud mo niya. Bisag sa iyang lanara, Mm. maadyo na gud mo. Natuod jud mo sa iyang giinan. Di mo to nga. Ako rin hilam niya nga na ay ako manggi tarong siya ba. Mm. Buto kag madi agi isang bukton nga kini tanaw ni mo mura nagkuan humok. Nahumok. Humok lagi siya. Ni ko Mm. ay batay jang mga naong ba mo panghilam, alang jud ka humok. Mm. Nagyang ipon no, wag yun na unsa. Kung pwede lang ninyo ni ginagmay lang gud para lang amo maipa-repair sa ako. Mm. Karon lang naman kay nakandimit ka ba mo kay so. Sa injure po nang gusto. Oo. Hindi mo gusto. Ana jud. Kanang bahalag pa injure ang gusto ka na. Kinasing-kasing ba? Kinasing-kasing kung inyo pag Tabang. aram ka okay. Oh, jud. One eternity later. So guys, muna to ang kuan ni Inday Potensyana iyahang kaagi ang background o sa iyahang pagtanambal o kanos asya nagsugod guys. And then mo ni si ate guys, usan di sa silod. Kuan ni siya guys, mahog na ni ako ni guys Inday Potensyana sa usa din siya ka teacher. Maestra ni mo na siya si Ma'am Inday Potensyana. Mo to nagsugod siya pagtanambal sa iha na din pagkawa sa ihang pagkamatay. Sa base sa istorya ni ate, mo na to sa ihang pagtambal, mo makitaw siya. And usasad among gihangyo ninyo guys sa kinsa tong mga gusto lang nga mutabang kay dili kay kuan mangayo lang pod sila ug gamay hinabang para mailisdan ang ilang atok kay mo to atok adto mga gustot nilang atok diri dapit sa arta dapit sa gawas danhi ko dapit mo na ay sila gamay hinabang tuod para sa puy ani Ma'am Inday Potensyana. So mo na to guys, kung kinsa tong gusto mo tabang ako lang ibutang ang contact number or kuan adto sa description box. Isuot lang nako, pwede mo PM nako sa Messenger, sa Facebook, sa FB page o number, mabilin ko number ato guys. So sa gusto lang guys nga mo tabang mo to mong hangyo po nila ni ate suma sa ihang gingon ganiha. That's it guys. Kung wala pa makasubscribe sa akong channel, please subscribe na din sa akong channel guys and paki-click sa bell guys. I-all nyo na guys para updated po kayo sa upcoming kong mga video pa guys. Thank you guys. Thank you for watching. Bye bye. See you our next vlog.